Hi class, welcome to my YouTube channel. And yeah, yeah, kakakaiba. So makita niyo na ko yung mga kauban, no? So kaning duha, muni sila ang mga first I would say pinakauna nga mga vloggers sa Kalabugaw. So with me, uban ako karong hapon is si Miss Georgie Galon. Ang ihang YouTube channel, kung ako man nakasubscribe sa iyang YouTube channel is, ano ito ma'am? Georgie's Vlog. Georgie's Vlog. And akong kawan po karon si Yusel Jet. So iya po ang YouTube account is Yusel Jet. Yusel Labukana Kalabugaw Vlogger. So namin karon daning hapuna kay na-inspire ko sa ilang class nga mag-vlog tungod aning duha kay despite sa kalayo sa among lugar, so pwede dahil nga mag-vlog. So since first lang nga collab, so may laila ninyo sila kay kailan naman gumusta ko no? So may laila ninyo sila, but ang challenge nato karon is since wala pa nag-start ang challenge. Wala pa nag-start ang challenge. Kay maistrong Bisaya man ko, so i-challenge na ako sila kay mabantay niyo kung inyong i-view ang ilang mga vlog, and please i-view taon niyo mga ilang mga vlog kay tsada sila mga content. Wala pa. Kung makita ninyo sa ilang content class sa ilang mga vlog is like Miss G more on like ga English siya, ga Tagalog siya sa iyang content, si Jetsad sa iyang vlog is ga Tagalog siya. Pero kay since maistrong Bisaya man ko, ako silang i-challenge nga mutubag sila sa mga pangutana nga Bisaya. O gi-challenge mo na akong kagalingon. Bakit mo? Di na ako kakapanindigan akong kagalingon nga Bisaya ko. So, maghatag ko sa ilang mga random questions. Kung saan sila nagsugod og vlog, kung sila naka-inspire sa ilang nga mag-vlog sila. Pero dapat mutubag sila sa Bisaya nga lingwahe. Since, di ba nakaisa na ko? Nakaisa na ko, di ba? Asay Bisaya sa sin, so sukad, di ba? Sukad sa ilang pagsugod kasi nakatag sila og kadasig. Awkward man kayo. Di ba? Okay, so let's start. Magsugod na ta. Okay, magsugod na ta. Okay. Kulbaan man sa tani eh. Ang una nga pangutana is pwede ka mamutubag duha ha. Pwede ka mamutubag duha. So same, isa na. Pareha ka mga questions. So, unsa ang naghatag sa inyo idea o naka-inspire sa inyo nga mag-vlog? So na to si Ma'am si Miss G from Dubai. Char. So tinuod lang yun challenge. Kanang kay ni sa kuha kay kanang unsay Bisaya sa challenge? Hagit. Hagit kay ni siya sa ako kay kanang nag-start yung vlog kuan gyud sa Dubai dayon ang nag-start ha. Ay nagsugod yung vlog sa Dubai gyud, pero ang nakahagit gyud sa ako nga mag-vlog ang akong friend gyud nga kanang YouTube vlogger gihapon. Na siya karon sa Saudi nag-work kanang si Edita. Na siya kakita gyud ba nga hilig kog video ana siya nga may parang mag-vlog na lang. Okay. So, ato pa binang karon sa itubag ni Jet. Kanong unsay naghatag sa og kadasig? Awkward ka kadasig. Ang nag-inspire sa iyo, naghatag sa iyo og motivation nga mag-vlog siya. Actually, first, tumiro pa lang gani. Ang nakadasig gid sa ako na mag-vlog kay ang kuan kay nagsapon magud mi ani sa una sa Malay-Balay bagakit anak ko siya kay BSU graduate gyapon ni kung basi nakatan-aw na mo sa iya mga video si Medyo Maldito. Yeah. Kay sige na gakakita na ko ni siya sa una din wala na ko dai na gidahom ba nga mag-vlogger dai siya kay sa una 2016 man to siya nagsugod sa Facebook pa to. Sige na kung kakita iha mga video nga mga hugot-hugot pa sa time. Then hangtod din nga nagdalahi na din iha mga content na siya mga bagong nga content. Nagbalik rin ko og lantaw sa iyang channel at tong 2019. Kay narabi gid ko diri permi, then dili kay ko
dili kay ko hilig yun nga mag-internet bisan dito ko na i-signal nga basta to make the para himuon na to ang storya nga mubo sila ang nag-inspire sa ako kuha na sila ang squad ni Medyo maldito. Okay, so nadugog ninyo ang di ba Lisura. lisod sa tuwa magkuano. Pero okay. itay sa wait, ibalik na ko ang Ay, sa question. wait. Ang pangutana sa imo. Ano? Huy! Kinsa may naka-inspire, unsa may naka-inspire sa imo para mag-vlog? Alam mo, Sa ako ang akin channel. Ako ang channel, kamo ang guest. Lagi, pero ibalik na to ang pangutana. Sige. So, para mahimo nga mubo ang storya. Yeah. Sa ko is gusto maguna ko i-promote ang ato ang lugar, ang Kalabugaw, no? Okay. Sa kasayuran sa tanan. Okay, sa kasayuran sa tanan nga murag nata sa bukid, wala tay signal. Lagi. Murag wala kay nila sa ilang hunahuna nga naa di ang Kalabugaw, di ba? Murag naa di ang Kalabugaw, bibo di ang Kalabugaw. So first na ko nga vlog is atong May 2020. Nag-joyride sa akong mga barkada and nalipay ko kay murag kuan siya sa mga tao bang ay nani di ang Kalabugaw. Labi na atong mga viewers nga nasa Lagyo, like atong mga abroad atong mga viewers, so nalipay ko ka giganahan sila kay gusto sila o kanang may balan unsa na ang Kalabugaw. So gud atong adlaw muna rin to nga nag-vlog na ko. Ako mong bisita din. So nagsugod na ko og vlog. Ang mostly sa halusa sa akong mga vlog is about sa Kalabugaw para makita po nila nga labi na to mga 10 years, 20 years nga na nasa Lagyo nga ga-asinso na po day ang Kalabugaw. So, ano siya? Wow! Na-picture ko. Ano ako katubag sa akong pangutana? Okay. Ikaduha nga pangutana. Sige, so since para nga maila-ila pag yun nato sila no kay first man gud nako nga nakig-collab sila nga mga vlogger, mga banggitan kay nga vlogger. So ikaduha na ako nga pangutana is Unta matinuod. Along the way, English man kay siya no pero sige. Sa inyong pagsugod sa inyong vlog, unsa ang mga hagit or kanang sa English nga mga challenges nga na-encounter ninyo ug unsa din ninyo siya? Like for example, ang views, di ba? Yes. Kita nga mga vloggers kanang dili practically speaking after kita sa views, subscribers, so sa like si Ma'am G, si Miss G is hapit na siya mag-monetize. So unsa imong mga strategy imong mastorya sa atong mga viewer ani nga content nga katong mga kanang gusto mag-vlog. So unsa din imong mga kuan lang kanang lisod gyud siya sa tinuod lang bitaw pag start gyud nako og kanang vlog gyud kay kanang diha gid ka makuan sa kanang sa pag-edit sa imong video unsaon nimo kanang pagkuha og mga subscribers inana pero kanang thankful ko kay kanang naay mga mapasalamaton ko kay naay mga kanang mga amiga bitaw gid nako sa Dubai nga kanang nagkuan gid sa ako nga inanaan pag-edit dinani pagkuan inana siya niya kanang hagit gid guys siya ay kay kanang kuan kanang lisod gyud ba gyud kay sa nga tanan nga mag-promote ka sa imong channel magkuha og mga subscriber labi na og kanang ga-start pa lang ka kanang gasugod pa lang ka unya kanang bati pa pagka-edit imong video kay ang kanang mag-start bitaw ka kanang bago pa ka magsugod kay dili pa gyud ka makabalo nga kanang di pa kahanas unsaon pag-edit kinana gyud siya na kanang kaluoy sa Ginoo nakamit ko og mga kanang vlogger po dito sa Dubai nga kana bitang kay nag-appeal man ko ang mga grupo sa mga kanang mga vlogger sa Dubai na kanang naka-meet ko sa ilaha mo dito sila gyud ang nagtulo sa ako nga inaniun nimo buhatan ta ka og kanang say tawag ani kanang sugod gani sa imong intro sa imong vlog ana din hangtod na naka-barkada ko sa ila nga nakahimo ko mas daghan nga mga content nga kananay mga mga daghan-daghan food nga view kay kanang gitabangan gyud ko nila ba nga kanang ma-promote gyud siya so yan. Okay, so si Jet so labi na gyud kay ito sa tulong nga challenge gyud sa lagi to pag Bisaya kay dili ko na anad unsa imong mga na encounter nga mga hagit pag start nimo sa imong channel sa tinuod lang gyud wala kayo ko nag-apas nga na ako yung mga subscribers ang ako alam kay marami tawag ako na lang gihimo siya og dito na ko ipang save ang video ba akong pananglitan ako ipang nakoy buhaton nga video marat dito ra nako siya i-save
wala gyud ko nag-after nga na ako yung mga subscribers kay sa first actually sa ang pinaka first gyud mo gyud to siya ako syempre kay makita ba nato sa uban nga mga sikat nga mga vloggers nga ilang kadawat kay 6 digits na ana niya mo earn na sila million sa isa ka bulan sobra pa din mga endorsements ana mga product mo gito ang first gyud nga akong gikuan akong gi una ba nga maong magbuhat og video din pagkadugayan dayon na ako nahuna-hunaan ba nga marag layo pa man sa tinuod so mo to akong gi-change akong mindset kay ang unsa ang sa kung una kay kung maguna-una mo kung na subscribers niya pag adto rin ako sa signal kay ko ba din tan-aw marag magsakit akong buot mo nang wala na lang gid ako sa giuna-una then ang second dayon Tapol is real. Maog yun ang isa. Ay, kung yung gig ko, mo nakatry. Tinood yun na siya, guys. Ay nga. Tapol is real. Mo nang, kung dili gid inyo feel nga magbuhat mo video anang panahon na, ayun nyo pugsa kay lain sad kayo sa katan nga sa inyong video kay grumpy kay mugnaong bang kanang wala bitaw migana kanang pinugos. So, mo nang inyong i-motivate ninyong kagalingon ba nga magbuhat kog video kay para pag nanadayin panahon na din nga magbuhat kag video kanang natural ra kay madili bitaw nga pinugos dili nga marag napugos ra ka ana na siya kay dapat kay marag tinuod gyud ang imong ikuan sa dili kay dapat dili kay marag tinuod dapat kay tinuod jud no kay kanang sa ko pong naobserbahan kung mag-vlog ka kay mas ginatangkilik sa gid siya sa mga viewers katabitang like mahalata mo gid mo kung scripted ang video ang vlog kaysa ko nabitang like kung magbuhat mo og mga prank or comedy mahalata gid siya nga kanang gina-prank ni mang song or like scripted nga ana so ako pong na-learn ako pong natunan bali bago pa magito sa vlog sa online world class ako natunan ko this kanang ilang gikuan sa English nga just be yourself. Na kanang walang halong itchos na ba katramahan nga. Katik bulatik para lang makadako og mga subscriber kay. Murag muna ang kanang mga bright na mo atong mga netizens karon atong mga viewers kabalo na sila mo classify mo tan-aw Englishan ako ba. Kabalo na sila mo tan-aw kung fake ator dili ator nga na. So ngina na siya. So next, so last 2 questions na lang ni siya. Last 2 questions. So ni murag tang nasa lie detector test. Kulba na bang tanan? Ikatulong nga pangutana. Unsa ang isa sa mga kanang medyo personal ni siya, isa sa mga mag-ila-ila man tanong. So, unsa ang isa sa mga pinakadako nga sayop or mistake nga imong nahimo sa imong kinabuhi nga nakabati ka nga imo nang gibasulan or you feel regret about it? Pinakadako nga. Like, di ba namang itay kuan, di ba? So, biggest regret o pinakadako nga nga sayop nga imong nahimo nga imong gibasulan. Okay. Gusto ki makabuy abunda kung kanang Miss Universe. Kung ako mag-iuna ba? Kuan kanang wala na ko gi-push or kanang wala na ko wala gid na ko kamo na lang gi-push. Pag yun ako gi-push akong kaugalingon nga kanang gitulod ang akong kaugalingon sa ba? Gitulod ang akong kaugalingon nga makita ang akong biological father nga naman tay dako kay nga chance nga gihatag si God sa ako nga kanang nga para makita siya mo gitong pinaka dako nga regret nako nga akong nabuhat sa akong tibuok kinabuhi nga kaingon ko sa akong tibuok nga kinabuhi for my kay kanang kuan man good kanang kung nakita ninyo guys please visit my YouTube channel kung nakita ninyo kung bisita palihog ko bisita ang akong YouTube channel kanang ibutang man gina ni Dudoy sa links ni Sir sa ang akong last nga upload nga vlog kay kanang gibisita na ako akong mga biological family for the first time. So, mao ginang dako kay nga regret sa ako kay kanang sa ila bitong mga istorya sa imo nga inanay mong papa niya ang ending din kay wala ko'y chance nga mas maila-ila pa siya. So, mao ginang siya.
Okay, so pressure ko siya. Na-pressure ko siyang answer then na. magbukat kaysa kung ginawa class. Ga-vlog ka man ta, ano magbukat kaya akong panghinaw. Okay, danita kay Jet, unsa yung mga Ako, daghan kay gyud ko sa tinuod lang. Murag dili na maihap sa kamot. Apil pa ang mga tudlo sa tiil. ang mga sayop nga ako muna buhat sa akong kinabuhi. Pero wala nako siya gibasulan. Wala nako siya gibasulan kay tungod ato mga sayop daghan kay kog na-learn, daghan kay kog natun-an sa akong or man to kay wala to siya. Daghan kog na-learn sa akong mga daghan kog natun-an sa akong mga sayop nga nangabuhat nga kung wala pa ko'y na-learn ako gid siyang basulan, wa ko'y natun-an pero namo ko'y natun-an. Lagi okay, according log English sad, bastang Bisaya, dili kay panindigan eh. Ingon pa sila class nga ang pinaka-importante once nga masayop ka nga dapat matun-an nimo imong sayo. Nakay matun-an ato. Diba? Kay the next time is leksyon naman to nimo siyang imo na siyang mapanalaminan o lam kay ang word mapanalaminan nimo nga dili mo siya utron kay nasayop na ka ato nga part. Lagi na ko. Di lagi na ko utrohan nga makorpihan ko kay magpayat. So, tinood ko siya. Kamaluan nga chika ay. Diba? As in. Okay, so alam mo, English ang sagot. Last question. So, isip usa ka kalabugaw nun vlogger, di ba? Kay nahulog magid nga kalabugaw nun vlogger kami tulo, di ba? So, unsaon nimo kung magbuhat ka og content sa imong vlog? Unsaon nimo pag-promote ang atoang kalabugaw? Hindi man sa tama kapanukadhan yung question. Final question. Kay grabe on the spot man kayo nga question no. Phyllis Rabia. Unsaon nimo pag-invite kung imong ibaligya ang kalabugaw sa mga viewers, sa mga people nga sa mga tao nga wa pa kaila sa kalabugaw. Unsaon nimo siya into kanit ang pamaagi nga mas ana di ay, di ba? Oh, ma-promote. So, pag-promote mo. Ay, sagay. Kuan, dili magud ko kanang sa tinuod lang kanang nag-start ko vlog sa Dubai manggod. So, wala pa gyud ko ingon nga na ako'y vlog nga naa diri sa bukid. So, katong sa Pulangi. Katong first time na ko kay katong sa Pulangi o katong da sa balay, katong house tour. So ako nakapanukad. Pero kung ako siguro kanang kung magbuhat manggaling ko isa ka content nga kanang na video, ako yung kuan ang bukid nga kanang kung ikaw taga laing kang lugar ni manhi ka diri sa bukid big dako gyud kay nga challenge sa imo nga si Ate Yaki. Dako kay nga challenge sa imo ang dalan nga kanang bisag nga gusto ka man diri sa kalabugaw ang dalan bisag unsa na siya kalisod sa dalan pagabot nimo diri ang people diri mga maayo kaayo mga friendly then tsada nga lugar pod siya kay kanang bugnaw sa pa una kay bugnaw niya ako kapanukan ni karon kung akong ibaligya ang kalabugaw Kinsay mo palit og ngano. Kung akong sa may kuan Bisaya sa i-promote. Ipaila-ila. Ako ipaila-ila ang kalabugaw unsay naa diri ana. Siyempre ang akong niingon kato gid akong ganahan. Kato akong ganahan ako mga na-experience diri nga kay ang kalabugaw manggod dako pa kay siya chance nga padung pamanggod siya mo uswag ba. Dako pa kay siya puruhan nga daghan pa kay mahitabo nga maayo ana kung isla pa rin ang kalabugaw Virgin Island ini siya sana all island aw kay nagsugod na siya ka-improve na kay wifi nagsugod ka man gud og ka-improve ang katong na yung mga plano dira nga makig-susyo pag-comment mo sa please comment down below. Okay. So thank you so much for being with me. So ato na ikat ang Bisaya Challenge. Daghang kayong salamat sa pagig-uban-uban kanako. Yeah.
Thank you so much, Miss G and Jet, Yes. sa pagkuban-uban. So, Salamat ato sa po. invitation. So, you can promote your channel. Yes, guys, please do visit my YouTube channel, George's Vlog, and subscribe na rin. And please like my Facebook page, Miss G in Dubai. And of course, my Instagram, my TikTok, my Twitter, George's Vlog. So, thank you so much. Diretso na. Gadali. Ako guys, i-subscribe niyo ako ang YouTube channel. Bahala ko pakita yung mga nindot nga content kay magbuhat ra ko puhon. Then atangin sila sa among nagsikat sa vlog ni Warji, sila si Dudoy, tapos si Warji ana kay magbuhat mig content nga championing. Yeah. Dayan, akong mga social media accounts, usa ra tanong nagpangalan, apil ang TikTok, Usual Jet Labukana. Okay, so yes guys naman nung gakatakdo nagkana kon ka mga friend nga vlogger. Yes class, please subscribe sa ilahang YouTube channel, and of course don't forget my YouTube channel, Johnny Vigente PH or Maestrong Bisaya. So we are the Calabuganon vloggers, and expect mi ninyo si Miss G sa vlog ni Sir Jet, then kami po din ni Sir Jet sa vlog ni Miss G. So thank you so much for watching, ug unta mas naila-ila pagid ni ninyo as your Calabuganon vloggers. Thank you so much. Have a great day, everyone. Bye-bye. Stay safe.